Okay na? Okay. Hello mga ka-listeners, mayong hapon. Ang oras alas 4:12. Karon mga ka-listeners, i-unboxing na ko ni mga ka-listeners. Ni order yung tuyo ani kay para di na mahagbong ni kong cellphone mga ka-listeners ba. Kay na time nga masipyat bitaw na itungtong na ako bago mag-video bitaw ko. Sipyat mahagbong. Ay gani kay paghagbong aning cellphone na. Ang natunong kay ganing kilid nga na ay guma ba. Naswertean no. Muna nga para dili ma-disgrasya kay natag naman ni Ma'am Life Journey no? Ako din ampingan ba. Muna nga ni order ko ni kanang stand para mulungtad og dugay ang cellphone ba no, dili magkatagak-tagak bitaw. Nindot po dag kamera kay di maluhag no. Nya ato ni unboxing mga ka-listeners. Legit yun siya mga ka-listeners no? Yung kiri mga ka-listeners. So ang problema ni kay way holder no. May gani kay sa una 2022 naka-order ko sa Shopee og kuan kanang kiningan nito tripod nga gamay kanang hawiran lang nya kay maura man ang store nga kung na-orderan ani mo nga sibo kayo no, pero sibo man tingalitan no mga ngani sa mga tripod no. So akong gi suway arang kayo muna nga may gani kay naka-order ko daan ani sa una year 2022 pa ni mga ka-listeners no. Jawa wa na ko mapakita ang pag-unboxing ani karon ako ni connect ari. So nagamit lagi ni mga ka-listeners. Nagamit ra. Kay lisod man kayo mag-video itong kini gitungtong na nako ron kay aron makita lang ninyo ba. Kay og way nga ani mga ka-listeners magsig piligrog mahagbong cellphone no. Mo'y nakakuan sa kong Huawei sa una sige kahagbong no. Kung gapanday-panday ko na taga kag Huawei habog na ba kay gitagakan so survive yapon lumorgi kanang tandugo na nya okay na siya legit no, legit yun sa Shopee di kamahayan magamit na gini para di na matagak-tagak na yung cellphone mga ka-listeners no nya. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, don't need no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough, calluses on my hands so rough. Yeah, I call your bluff, I'm not the one. Mess with me, come down with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Hello mga listeners, good evening. O pasensya kayo mag-intro gikog mga tubak nga vlog mga listeners no. Ang mga unboxing nako sa mga niagi ba to mga tuig no. Ako lang gi-insert ani nga video para kuan. Pamasin-basin og naay kanang mupalit sa Shopee na nakatag ani akong video. Ay na lang na mga porsyento ginagmay no. Pero gwa huwag mo sad nya kuan ka listeners no kanang magbasa sa ko sa inyong comment sa diri sa ko ano chan ano ta ang unang comment nga kung basahon si alalawa man asa naman to kasi ka listeners subayin sinaw no dira si kuan ang unang nag-comment si Chuli Wong Stevie. Sir, salamat kayo na ako na minaw sa YouTuber. Sige. Sir, salamat kayo na ako na minaw sa YouTuber, sir, ha. Salamat kayo, ikaw ragyod akong gipanghambog na kong paminawon. Masyak na lang akong kauban, moingon sila, unsa na imo gipaminaw bay. Live, moingon dayon, mauni akong paminawon permis sa una. Nahurot na akong paminaw, tanan gi-upload niya. Sir, ilan nang ingnon nako. Hihi. Nakauban nimo, maminaw sa sila sa mga drama nga ano. Salamat kay Sir Chulong Stevie no sa kanunay pagpaminaw no nahurot na din ibog paminaw kung mga upload nga drama. Nya magsugod na sa pagpaminaw aning digong no. Ug sa bagong haon ng comment po kano magsugod na pud ko paminaw ani sir mga duna di ay ni sir. Salamat kay Chulong Stevie no sa imong makanunayong pagpaminaw no og sa imong mga kauban no nga imong giistoryahan sa mga drama. Salamat kayo Chulong Stevie. Nya with heart ninyo mga comment no. Salamat kay Chuli Wongs. Nya si Ludi Mejias tulo ka heart niyang comment. Nya si Noel Mankikis. Thanks sa pag-upload loads. God bless. With tulo ka heart. Salamat kay Noel Mankikis no. Nya si The Dimple Traveler Vlogs. Thanks sa pag-upload dyan, amping o God bless. Salamat kay The Dimple Traveler Vlogs, no? Cute kayo ng dimples ba? Nadyo ko yung minumduman aning The Dimple. May ungin bugnaong sa hindi na lang ako isulti kay basta may ungin bugnaong na mo similarity sa secret. Nya salamat kay The Dimple Traveler no sa imuhang kanunay pagsunod og paminaw no. Si Joel Jake Balduisa, salamat idol kung gihantud kayo ka mo upload sa drama. With heart, salamat kay Joel Jake Balduisa no sa imuhang pagpaminaw niya si Lurk Susu tinuod gyud sir relate kayo kung makadaot gyud sa mata labi na kay kugihan ka salamat kanunay heart. Salamat kay Lurk Susu no sa pagsabot. Mao gyud nay kuan gyud na muna nga mag-amping jud kanunay mga listeners no. Nya karon kay nag-upload ta kay pamawi sa ko sa nyagi nga nadugay ta no. Samtang madada pa. Ani arang-arang man sa paminaw di banat og edit ganina. Karong gabi na po nato ni siya ma-upload. Pagkuman akong edit ganina, exercise dayon para refresh ba. Upload ta karon. Salamat kayo gid Lurk Suso no sa imong kanunay pagpaminaw ug sa pagsabot nga maka-relate jud ka no. Si Ludi Mejias tulo ka heart imong comment no. Nya si Gringo Kaluyan gatulo akong luha samtang naminaw aning drama. Salamat kay Gringo Kaluyan no sa imong pagpaminaw sa Luyo sa Kabangis. Unya lang nako tiwasod mga listeners ang pagbasa sa imong comment no aron di na mo tantong taas ang atong vlog. Paminawan niyo ang part 6 sa Digong Kanto Boy.
O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Diara Dris Digong. Ha? Asa siya? Oh! Uy! Ay, amat ako na. Kanuna, naghapak ka ng dakong guma taon. Pinaagi ng dakong hammer. Uy, ano ko sa mga doolo na gumip? Bay, ikaw! Bay! Bay! Usa, oy! Ano ka? Bay, Digong. Usa, ati mo! Pangandam ni Bay. Alang sa duwa sa kamatayon. Oh! Duwa sa kamatayon? Unsa naghisulti nimo Digong? Duwa sa kamatayon, langga. Uy, ikaw ba naon sa man ka? May sinultihan ba murag kanunay kang nagatubang og gubat? Correct. Oh, correct. Digong. Karong panahon na, dili ni mo mahibawan. Nga doon ay taong mukalit o kutlo sa imong kinabuhi. Unsa? Bitaw day, sakto sad. Sumagod, pila na kag kinabuhi ang nakalas. Riding in tandem. Pusilon kalag diretsyo, di ba? Oo, correct sa ko, anak. Correct. Maubit tao. Nga ako kang giingnan nga dili ka magpa-display. May nadawat na kang regalo nga kalabira, God. Okay na ko niya na, Merna. Unsi okay. Mao nga kutos mahimo. Magandam ko. Kaya di mo mahibawan nga ang kukus sa kamatayon. Mutagit ka di mo. Digong. Sige pa. Ayaw pagunday. Si singot na kay ko, dade. Mao na. Kinahanglan nga magkaton ka. Aron kung makig-away ka, hingpit na ikaw nga kaibaw. Oh, dade. Tikong! Ano ka rin? Ano sa ka? Das iskin na ba? May gipariglahan. Gipariglahan? Oo, laki. Kuan, taga-ato. Taga-dinis ato? Taga-dinis ato ba sa barangay? Oh, pulang yuta. Pulang yuta? Nga naman? Gipariglahan sa taga-barangay itong yuta. Kapaya. Yun na. Mura mo kagkahiyo na. Uyawan. Usay, sabdo ni mo. Tulo ka batanon ang gipamunalan. Bunog kaayo. Yamat ako na. Lagi. Arilo sa kong baba, be. Arilo. Kapaparaw mo gud. Uyawan ako sa itabo. Sabay digong ay. Bay. O saan ito po? Ay, kuan, taga-pulang yuta, gipariglahan sa taga-itom nga yuta. Ano na, bay? Kasabot ka dong Digong. Nga naman, unsay nung dan? Ay, murag atraso, atraso siguro. Asan ito po? Dito sa pikas iskina, sa may parkingan nandong. Bay, naro, pundok-pundok. Okay, dulo na to. Tara. So, ito po rin. Saan ito po? Mo na inahitabo, Digong. Pagkulatan sa mo. Kalitan mi. Pila sila katao? Tuwa ka motor. Unom sila. Nagsakay. Nag-angkasay man. Dua sa usa ka motor. Kinsa man yung mga tawanan? Kuhan, Digong, buot mo sud diri sa ato. Murag, gusto mang mubutang og illegal nga kalihukan. Mao ba? Ugasa na sila? O na, nanibat na. Oho. Posible kang mabalik. Basin mamalik to sila, Digong. Mamalik, ha? Uy, mau na sila. Namalik sila. Perbita ko ba? Apa ba? Babaw na! Perbita! Patay! Patay! Dito manago, pwede kong. Ha? Pero ba? Puyo lang dia, puyo lang. Mga kauban! Paganda mo! Inyong mga hunting na ipong inyong armas! Saka! Kalma lang. Niya na sila. Ay, na sila, oh. Anda mo mga kauban, ha? Relax lang. Hoy! Kapadre! May muhangan ninyo ha? Masuod may deres inyong dapit. Dinis pulang yuta. Unsa inyong buhaton diri mga brad? Hilas ko mo.
Kinsa ka mong tanan mo, ha? Kinsa ka? Gusto lang yung maibaw. Mag-unsa mo diri. Aray na mo puyo. Kinsa man ka? Kinsa man ka? Taga diri ko, Brad. Murag, hinog ka na. Dili ko hinog, Brad. Balbangaan pa lang. Yaman tara. Wa, tingaling ka makaila. Nako, Dili ko interesadong makailan mo. tutokin ko. Ayaw lang. Dili ko mutanaw si Munaong. Kaya wa pa gani krimen, suspect na ka. Gusto ka tingalan, ha? Opa! Naunanti ka. Naunanti ka, tiyo. Kaya akong sumbuhan sa kong armas na natumong si mong agtang. Ops! Walang kikilos! Kung nawa mo ilingaw, balik mo sa inyong agi, mga Brad, okay? Unsa? Saman, magbagay ka, kabliton ko ni. Lungbag ng agtang ni mo. Saman, ayaw ninyong tugawa ang malinawan na mong pulang yuta. Nakasabot? Adto mo sa inyong dapit na mao ang itong yuta. Kasabot? Kuhaon na nako ang imong armas. 357. Mao dayon tani ang imong bunuton para diri nako. Naunhan lang ka. Kon, kining. Kining mo mga kauban. Ipataas ninyo magabot. Dili. Musilong kayong gawan. Gusto mo? 1, 2. Pataas mo! Leche, pataas! Okay, salamat. Mga kauban, kap-kapi sila. Kuhain sila mga armas. Sige na, kuha! Lado, digong! Dali mo na ko! Bida po los manindot armas ba yun? Unom silak buok? Manindot kayo, dalawa. Ang usa, 38. Ang usa, doon na ba 45? Daraw. Salamat ka ninyo, sa inyong pagbisita din sa among pulang yuta. Kung muanin mo nga malinahon ang inyong tuyo, okay na yun kayo. Welcome kayo mo. Pero kung gubot ang inyong tuyo, ayaw. Nga naman, mubanaw ang dugo na to din. Klaro? Pamauli mo! May atraso ka na ako, Pai. Ako na noon. Kamoy may aris sa among dapit. Kami na hinoon ang doon atraso. Timanan ko ng dagkway mo. Bayot ka tingali, no? Sa, pagtaro ka. Abin ako bayot ka. Kay nagtimaan man ka sa akong dagway, matod pa nimo. Dili ko gwapo pero tutuki lang. Di ba ko labgalan ko ni mo, Pai? Wabaya, ni ko mantigong magbukal-bukal. Seryoso ko. Pero kung makik-amigo mo na ako, wag gini problema. Pero kung musuod mo din maghawd-hawd mo, mao na'y dili gyud mahimo. Okay? Unsa? Giro tawa na. Unsa mga kauban? Mao ning dagwaya ang nangulata ka ganina? Wa mi nangulata, wa. Klaruhan ninyo. Mao ba ni sila? Mao na sila, Digong! Mao na! Iyay. Ni konfirmar man ang mga tao diri nga kamo gidi ay. Mas may tingali nga muluhod mo. Unsa? Luhod. Muna pagbasol sa inyong mga nagkasabot. Sabot ba? Kasabot man. Sige, luhod mo kaniyot. Dayon, pamauli mo. Huwag ayaw mo pagbalik diri. Kaya kung mag-iningon mo nini, manghulga mo, tata mo karmas, inigbalik niyo. Basta kagubot ang tuyo niyo. Ipaunay na kupakaon ninyo ang inyong mga bara. Kasabot mo? Hilo man kayo. Unsa man? Sugdan ko lang bugha ang inyong mga Unsa man? Ariya? Unsa man? Tingog mo lagi mo. Mike, tingog mo. Dori ay. Sa dili pa mo mamauli, ug asa mong ispidnuha kikan, pa-picture na ta. Dili mahimo. Sa dili mahimo? Ha? Dili mahimo nga magpa-picture ta? Isa pagpili. Pa-picture o ibutang mo na mo 6 feet below the ground. Unsa?
Paulagway ta, aron sa ingon niya na, dali na mo magkita ta ba? Dali na ta magkumusta. Bahulagway na lang. Mga kauban, dili, papicture na niya, papicture. Dol mo! Dol! Kuhangin niyo mga helmet. Ibutang sa karsada. Kuha! Burak! Ayaw lang tingali, oy. Dili mo? Usa man? Ha? Dili ko mo. Sugdan ko ng seremonyas unsaon nga mo pahuway kamo sa dayon. Okay? Ayaw, down, terrible. Wes, kung di mo gusto nga mo pahuway sa dayon, palagway ta. Ono, dos, dili? Palagway na, Good. Si Mirna. Tatango na nga mong Mirna! Dali, Mirna. Dali. Digong? Timing kayo nga midaol ka. Dali. Ikaw mo picture ka mo. Picture mi ngining atong mga amigo nga niya din. Okay? Onsa? Onsa mga amigo? Amigos sa pagkakaroon. Inigbuwag na to, sugod na ang pagpating kaaway kita. Atuwa na sila. Nabalakal mi diri Digong kay tingalig. Sunugo niya mi diri ba? Sunugon? Simple nga solusyon. Mabinandayon. Mag-duty. 24 oras. Puli-puli. Ha? Tag 8 oras para sa atong kaluwasan. Klaro? Mutabang mo. Unsa man? Magsulti. Mutabang mo? Tubag. Mga may mutingog ninyo. Dili ba mo? Kay mo biya nami. Hadlok mo. Okay. Hadlok man ka mo. Wa mo magkinahalan og taong may kaisog og andam nga mobarug og motingog. Kining. Ato na lang hangyo limi bay Digong. Ayaw limi pasagdi diri. Ay kabalakan niya ko. Dili ito itugot nga dunay laing muhaw dinis atong pulang yuta. Dili makasod? Oh, come on. Maulingin na, sir. Di may kasuod dito. Paminaw ka mo. Kuhaon nato ang pulang yuta. Kay dako kinig kabahin sa akong negosyo. Palito na ko ang maong area. Oo niya, sir. Kung di mo sugod, mubaliban niya. Kinahanglan gayod. Nga mutando jud sila. Ang dili mo sanong atong kaaway. Ug ang atong kaaway dili pasanayon. Dili padaghanon. Aron dili maglabad ang atong o. O katong inyong giingon nga ni Babag, si Digong. Nagtuo na lang yun yung tawhana. Nga mayang laki siya. Mayang laki sila. Kung magsamok-samok siya, bitayon siya sa punuan sa sibuyas. Pero, ipuson ang bisan kinsang babag sa atong proyekto. Klaro! Lain na sad nga kasamok imong gisudlan Digong. Mirna. Dili lagi unta lang ka manghilabot. Pait kay Mirna. Nga dili ko manghilabot. Niya ta nagpuyo sa pulang yuta. Unya sudlan ta og tagalaeng barangay. Maghinaon pa sila. Maayo din na. Pero,
Dili ko mangilabot sa ilang dapit. Pero diri sa ato, dili mahimo nga sila ang maghawd diri. Dili gina nako ikatugot. Ila ang itom nga yuta. Ato ang pulang yuta. Pero kung mamugaw sila, Musamot ka pula ang atong yuta. Adunay dugo nga bubanaw. Digong, Mubutang sila iligal ng negosyo. Aron musamot kayabag ang mga utok sa ato mga kaisunan. Dili ko kana ikatugot, merda. Dili. ugod si mahitabo kanimo. Merna kuno galing mamatay man ako. Tungod sa akong pagbarog o panalipod sa kalinaw, andam ko sa pagdawat sa kamatay. Unsa? Mopilit ka sa posporo? Manay posporo karon ay. Lighter na. Digong, seryoso ko. Wa ko magtiaw. Relax lang. Relax lang. Basta, ang akong baruganan, dili na ko ikatugot nga doon ay mga tao nga manghawd dari sa itong napit. Dili, merda. Sabtalan ko na siya, bida. Unsaon. Huwag yun na imbaruganan yun. Siya kong buhaton. Para malikay siya sa kagupot. Kung ano gawin maglikay, maglit sa nasbay digong. Pero ang kagupot, tayo may mutuulan na niya. Tikong seryoso ko. Seryoso, gusto kong isulti. Pero may gunin ko yung sabay digong. Naibaw kay kus kinaiya na to, hana. Di na gusto nga doon ay maghod-hod. Di na gusto doon ay daw-dawgon. Drama rin na si Radyo eh. Drama ko doon eh. Tabo na kinabuhi, bidigong. Unya ka na mga tawhana nga yung labanan. Mulaban ka na niya? Oh, well, hello ka bala ka na. Kay naipanultihon nga nagkanayon, kung magpugas kag hangin, bagyo ang imong anihon. Kung magtanong kag kagubot, kasilag ang imong ani. Kung magtanong kag pagtahod, muani po kag kugma. O kung magtanong kag mayong relasyon, daghan ang manalipod ka nimo, di ba? Higo na tikong. Ang igo na sad. Gidool man gani unta ko nimo. Ano magpatabang ko nimo og tambag ni Digong. Pero ikaw utrusad ka. Murag imong man hinuon ang uyunan hinuon siya. Dasigo nimo sa Digong nga mahimo ang iyang gusto. Ay, porbida. Maugyo na ni Berna. Importante nga makuha na mo ang pulang yuta. Dako kini ikatampo sa akong negosyo. Aha. Naipuldog nga biabot. O gisugat ni Briggs. Unsa kay tuyo? Unsa kay problema? At doon na go. Mao ka nang netabo, dadi. Doon na ibabag. O kinsa ang babag? Kanto laging digong. Nasad? Digong nasad? Mauna ito tunok sa atong mga titinguha, dadi. Hapit na ko mapuno, Briggs. Hapit na. Unsay hapit na mapuno, dadi. Hapit na mapuno ang akong pasensya. Anang ginganlan og digong. D-I-G-O-N-G. Digong. Ug kun mapuno na, ako kining kalisun. Unya, dadi. Unsay mahitabo, ha? Kun ako ng kalison, ang mahitabo,
Mao nga makikita na siya kang San Pedro. Unsa? Dali. Pero kanus apa ha? Bubuhatan na dali. Aron mawagtang ka ng hahanggaong dako. Naglagot ko pag-ayo ang tuhana. Gusto ka? Nga mapapas na siya. Ug adto na siya padung sa ilawom sa yuta. Gusto kay dali. Nga naan na siya sa ilawom sa yuta. Matuman ang imong gusto, may Sam. Yes, dade. Yes! Dade, buhata sa labing madali, dade. Gusto ko na makakakita kang tigong nga may gagapas sa ilong. Yes, iho. It's o, iho. Matuman ang imong gusto. Magsimba siya nga may gapas ang ilong. Ayaw pagsigig pagarpar, dade. Dili kini pagarpar, iho. Ako yun kining buhaton. Kanus alagi. Paabot lang, iho, may sang. Dili na ko makakapaabot og dudugay, dadi. Relax. Paabot lang. Dili lagi ko gustong magsigig paabot, dadi. Dili lagi. Matuman ang imong gusto, may san. Tawga ang mga buldog. Ay, asa mas digong, uy. Wapad ako nakita siya. Wapadas vulcanizing shop. Asa maka siya? Ay, asa baguda ining tawhana. Uy. Sa maron. Mura magnaaslo yung kabahin. Uy, si Digong. Siya ka nang nag-practice. Martial arts. Hana! Sukmag. Patid. Tuyok. Sukmag. Patid. Kuyawa. Nag-practice day siya diri, ha? Ay, nakakita na siya na ako. Kinahanglan magkapangandam dang nagkayang aron sa ingon niya. Basin baga hangin lang, haud na niya hangin. Digong. Sa bisan usang kariugan, kinahanglan yun nga makasuster ang imong hangin. Kaya kung mahuddan kag hangin, nagpasabot ka na nga gusto ka nang muhigda sa kahon. Usay kahon ba? Gusto ka nang mupahuay sud sa lungon. Digong. Mao nga kutos sa may mo mang kinahanglan tingali nga bayro nako ang gamay na kung kaibaw sa self-defense. Kaya di supado kayo o magpatara na lang ako sa mga tao unya nga magtinguha sa kong kinabuhi. Ay, maog yun. Kinahanglan yun dong. Magbantay yun ka kagipadadaan ka na rabag kalabira. O na kayang, kautob lang sa may mo. Basta walay lipot, watubang lang. Sugutan yun ko o magkinit-kitay sa dunggan. Tanaw na daw kinsay dunay rabis. Nagayang, pasag na lang padadaan tag kalabirang. Kaya nagkabalakan niya na, way kaso na ako na. Hala, waday ka mahadlok, anak. Muragwa ko ng pagbati ang mubati kahalok na kayang. Tikong. Ang ako lang, gibati ko dakong kabalaka. Kabalaka sa unsaman? Nga kung mamatay ko, doon na ba kayo mobilar na ako, no? Unsa? Tinuod ka dali?
Maysan, nagsugod na ang atong mga bulldog. Nagsugod na diday? Nga matuman ang imong gusto. Unsang gustuha na ni? Nga mahanaw na sa mapa si Digong. Tinood? Yes, my son. Ano sila? Nagsugod na sila. Nagsugod na. Ilan ang duwaan si Digong sa kamatayon. Lilipay kay ko, dade. Lilipay kay ko, ha? Vulcanizing shop para di ko. Klaro. Klaro. Sunugo na to ang iyang vulcanizing shop. Panik! Iapil na to si Digong. Kinahanglan na mapaig siya uban siya ang vulcanizing shop. Sunugon. Okay. Liyok lang. Nababoy na nga gasolina. Diyan na. Good. Liyok lang. Panik! Ay na! Ayun, Sunugon ang iyang vulcanizing shop. Maapil siya si Digong. Mapangas bidig ko, forbid. Oh, palibak ay. Hello, Bay Digong. Bay Digong. Tika uli. Ano lang ko diri, Bay? Oh, bida, oy. Ano ka matawag vulcanizing? Dari lang ko na ako, Bay Digong. Oo ba? Bida. Uli lang saan. Unsa ba ko, oy? Nga naman, sa may... Di aman. Di ako kigiandam ni mo. Sa may giandam niyo. Subakog kuan, panga. Panga? O, pangas tirador. Nakapalit kong pangas, merkado. Labas kayo. Palit ko. Ako rin sugba. Ikaw lang muna, Bay. Ako naman doon. Aray, di rin. Ginom, tagamay. Was kondisyon. Di lang muna ko. Oh, sige, siguro ka? Sige lang, ikaw lang muna, Bay. Di ko may nombron. Kaya doon ako'y buhaton sa iyo sumuntag. Kapoy kaya ko na mahubog ta. Sige. Di ba ka? Okay ra. Salamat lang, Bay. Dahil lang kumatuog sa akong vulcanizing shop. Okay, Bay. Sige. Amping dia, ha? Sa Tranggi kayon, Bay, Tikong. Okay, Bay. Salamat. God bless. Hindi man siya muli. Bida, no? Sulo-sulo kung ino ngayon sa sulo. Sa kong katuro na, eh. Tikong! Ay. Di ada dipasok ba ni mong panga? Lamatay. Labing mayo. Luto na din na. Ay, luto na. Anda mong taon kung sukag sili dere. Okay, mga unta, gutom na baya. Asa na ba si Digong? Di siya mo rin. Kita ko rin habhaba ng panga. Ay, mao ba? Hala ka anugon. Asa man Ato ko siya tuwan matawag ko rito siya. Vulcanizing shop. Ay, kapait. Bayaan ning Digong. Kumpiyansa bang kaayo? Ha? Kumpiyansa na eh? Kumpiyansa kaayo. Ibaw siya nga kanang dunay hulga iyang kinabuhi o ya adto matug sa shop. Ay, naunsa siya lang kung usa dito. Magkakapugong anan na iyam na gusto. Mausad, no? Sige, mga odan lang ta. Kadito magsukad ko, ha? Sige, sukad na eh. Para mga tuog ta. Tapad ang doha. Mga unta, oy! Anong matuog man ta kahanggaw? Utot ni mo, Tikong. Sige na. Ay, nga naman ko. Sige, marakuba ning tukahin ko. Ugang ako nga naawin na. Tuwaragit kang Tikong na. Ay, nako. Sobra tingali akong gugman niya. Pero may siya maghasol sa una ako. Niya kanunay kong kulbaan. Nga tingali, doon ay daot ang mahitabo niya. Tawagan ako, be.
Basi nagmata pa tingali siya aning orasa. Hello, Myrna? Hello? Salamat na nagmata ka pa. Asa ka ron? Yara ko sa shop. Yan naman. Pahibawon ta lang ka. Apel ka sa kong pag-ampo. Salamat daw. Iambong nga malangit na nga akong karag. Amaw man ka, uy. Dili na mo akong giampo. Sa maday bang giampon ako. Nag-ampo ko. Kaunta. Maluwas kas kadautan. Salamat. Pag-amping diha, ha? Sure. Tumulo ka lang, di mo. Di kong. Nasabot na ako. Pinanggagilay ko ni Myrna. Tingali. Siya naging ang babae. Akong dadun sa altas kami niyo. Siya naging tingali. Ang malas na pasado na. Matog na lang ko. Kaya mo sa'yo kong tiyagi yung pangin. Ang akong bulldog. Hello, bulldog. Pitbull. Unsa na? Ready lang. Pipila kami na ito. Molbo na ang dakong sunog ni Davida. O mapil sindi kong sa pagkapay. Good. Kinahanglan nga mapapasya sa kalibutan. Aron matuman ang gusto sa pinangga kong anak. Ako kipaabot ang tawag sa akong kauban. Nga magpaibaw nga mahulbo na sa sunog ang siyap ni Digong. Man akong tutok sa picture ni Myrna. Matuog na lang ako. Hagkan ko kaniyang picture. Good night, langga. Huwag pag yung po ang kayo. Katugay pa. Nagkinaminam na ako. Naman kita nga mo silaw pang siyap ni Digong. Kana mo dilaw na. Oh, kana. Misi ka na. Mayroon mo na. Sunog na. May lampos na akong kauban. May lampos na siya. Kailit. Kayo. Nasunog rin siya. Kailit. Ang ako mga buta. Wala ko mahimot. Kailit ka. Mayroon mo na mag-ingas. Ini ka kayo. Dagpo na kayo. Sunog! Sabi! Dapat na! Huwag magpaldi ko! Gali! Liyog na! Tara! Tabang! Uy, pagsa man ron, uy. Nagsaok man ron. Pero man, may sunog tingali. Ay, ilang tao na kuspetana. Ay,
Sunog yun. Uy, kadako naman anang maong sunog. Hala ka, murag hapit naman na sa shop ni Tikong. Si Tikong pagmata, may sunog. Tikong, huy, Tikong pagmata. Pagmata kay may sunog. Gubatay, asa gubatay? Kaamaw mo gubat ba? Sunog, naisunog. Sunog, umayo noon. Kaya bagyog ni naon sa sunog. Dapit sa shop ni Tikong. Pagpalit yung isla na yung magsugbata. Sunog. Sunog ko'y karahon. Naghambong biro. Ito silang, may Tikong. Buwato ko na. Hindi mahimo. Biyak ako na na. Oy, hanggaw balik una. Magdali ko na. Hanggaw, mula ka mga ingon anak nagprepra ka. Ay, pagpurol para ang karawa ka. Buti mo, ay. Ay, kasama rin nanawag. Uy, si Tikong Mani. Hello, Tikong? Diba na? Oh, nanawag bang ka? Nga no? Kuan, may bawang tingkaday. Nasunog ang Baydigong. Ha? Ang shop. Nasunog ang shop ni Baydigong? Oo. Nasunog taon. Bida. Kinuo ko, kadusala. Karon ang taon. Padayon magaling mo biro pag-ubartis kayo. Kinuo ko. Muwan ako karon dayon, Tikong. Bye. Nasunog ang shop. Ginuo ko. Nga naman yung taon, uy. Pagi ako ninyo. Tikong. May Tikong. Asa na, ha? Oo, malamo yung kita. Usa? Wala nyo ikita sa Tikong? Wala lagi, wala. Kinukutaon asa magkataon siya. Oo, gidunahan nga napil pagkasunog si Digong. Usa? May Digong nga mo nakita. Why bigawas? Why, nakita nga Digong musa nagtuwa ang mga bombero nga natapunan si Digong sa mga atop nga nahunlak. O kayunon pa. Oh my God! Ginoo ko! Din ni may mo! Na mga bumiro, pagutalo ko! Bida! Brad! Kita mo ba Digong? Tiya ba ni siya? Kita mo? Ay, apel ka nga nagkasunog. Uy, kumidya niya, Brad! Bida, bumiro, rumah ka! Wala kong kamidya niya, bay. Wala may kita niya, bay. Ginoo ko! Napilusunog sa Digong! Kayon ba na mo mga atop bang mga sin nga naunlak ba? Basing na tabunan daw to. Ay, kaluho ni Digong! Taon kong mapil siya sunog! Ang shop gini Digong ang nasunog. Asa si Digong? Mang Kayang? Ganina na ka? Di pa nagyudugay. Nang asa si Digong? Ay, wak magkumakakita. Utsa, wak ka makakita? Wak lagi. Si Digong karon ang gipangita. Gipangita sa siya sa mga bumbero. Ha? Nga naman? Kay basin ko noong naapil si Digong sa sunog. Unsa? No! Dili ka na mahitabo nang. Dili! Ay, mausagin ito na akong giampo nga dili lang yun unta. Wala ko ta mahitabo. Pero wa man ikita si Digong good. Tinuo ko! Ang mga fire volunteers ug mga bumbero ay nagsigi na itong pangita ron. Nangukay sa mga atop nga nahunlak. Kay basin og natabunan si Digong. Dili ka na mahitabo. Dili lang kaya. Kay na ay lapakilak day uy. Lang kaya buhi si Digong lang. Buhi siya. Dili ba yung mamatay si Digong? Dili. Cheers sa inyong kalampusan. Cheers! Tus. Mayo.
Ganahan kay ko ninyo, ana, ha? Cheers, cheers. Ganahan kay ko. Musta na? Nilampos sila, dade. Nilampos sila. Very good. Napapapas na sa earthy digong. Ug dili ka na magmahay ka na ko, baysan. Natuma na ang imong gusto. Maugyo na akong gusto ni mo, dade. Imo yung ihatag na ko ang akong papangayon. Of course. Inangga, gunti ka. Thank you, dade. Thank you. May bonus ka mo ka na ko, mga kabuldog. Salamat, Pitbull. Natakdan ka, natakdan. Lalaap ko, sad. May bonus ka mo. Basta, nagmalampuson ka mo sa kong gisugo. Permanenteng doon ay bonus. Pilay ilang mo bonus, dade. Inagmayra, tag 20,000 pesos. Oh, yes. Lord, ayaw ito nitugot ka maapilis ni Kong. Ayaw ito, Lord. Dahil, Mirna. Nang kayang, unsa na? Unsa ito mga fire volunteers? Ay, padayot pa silang nanguy-kuy. Kanang di man gud nila madali-dali ug kuha ang mga kahoy ug sin kay init pa kaayo. Nag-alis nga pas kay init. Kinuo ko. Si Baytikong. Baytikong. Tikong, unsa na dakitan na si Digong, ha? Tikong, nganawa ka mo tingog. Tubag kami, oy! Dakitan na ba si Digong, ha? Dakitan na ba? Nanay ko. Ngano ka, oy? Tikong, sulti! Asas Digong! Nakita na ba? Ha, Tikong? Tubag! Nakita na ba si Digong? Ay nganong dili man kamo tubagoy, naunsa ka man. Tubag kami, oy. Asa si Digong, ha? Nakitaan ba, ha? Digong? Mirna, nay kayang Tikong, tubag kami. Nakitaan ba si Digong? ang dor karon, wa magiti. Kinuo ko. Maho ka na. Napilkit siya. Napaig siya. Dili ka na mahitabo ng kayang. Dili ka na mahitabo. Wamangkot makit asa man di ay. Kunwa siya maapil asa. Ngano wa man siya nagpakita. Wala na ko problema ron kung asa siya ginugsos. Mutabang kong kay-kays mga nasunog na kahoy og sin nga nahon lang. Ay, lang pagkapili ha. Samad lang ka. Buligit pag yung ka. Bahala na lang, Tikong. Ang importante nga makita na ko sa Digong. O kung naapil magkadigani siya. Gusto lang kumutan ako sa paig niyang lawas. Oh, di, Mirna. Mula ka ko, iho. May san. Asa magkadade? Muadto ko sa nasunugan. Kinahanglang magpakita ta kanila. Mo Sa ba? katawan. Mo ba, dade? Magpakita ta sa atong pagpagkabana. Tanaw na ko. Unsaon ako sa pagpabilib ang mga tao. Kuyog ko, dade. Of course, my son. Kuyog ka. Aron makita kanila. Yes, dade. Tikong, kinsa ang fire investigator? Kana siya day. Aha, o bani ko, mangutan ako niya. Oh, tala. Sorry kayo. Pero bisag giunsa na mo.
hapit na mahuman ug wakli ang mga sunog kayong kahoy ug mga sin. Pero wag na mo ikita si Digong. Ginoo ko. Sir, asa ka taon ron siya, sir? Dili ko makatubag ana. Tikong! Ilang palabihilak, din na mo'y sulbat. Ay, palabihilak. Tikong, dili ko lang kapugan. Sige lang. Napakikit. Pusang paglaom, day. Patapusan na to, ani. Maulong yun ang paghumantaw. Kadyang taon na ng mga sunog na kahoy. Sir, palihog taon. Gusto ko makita si Tikong. Dili ko makatugot na bawa siya. Amo ka ng paningkamutan, ma'am, nga makita ang patay niyang lawas. What's Noy, pwedeng mangutana? Ay, pangutana lang, Mirna. O, agi kakakita ni Tigong. Ay, ngitami kung asa siya. Kay, niligid to siya magsugod ang kayo sa ilang shop yun. Buti pasabot. Nawagin mo kakita niya. Wag day, Mirna. Noy, wag yun. Kasi mong pagtuo. Buhi pa ka siya. Nabala kami day. Nabala ka sa unsa. Napatay na siya. Unsa? Basin og na-trap si Paring Digong. Na-trap? Mao ka na'y among pagtuo, Inday. Dili, Noy. Patay na si Digong. Ang ginoo ko. Pasaluan taon nga, mao na among pagtuo, day. Kaya kung wa pa siya na-apil, nga nung wa pa siya magpakita na to. Noy. Magpakita unta siya. Daga na kayo nangita niya, pero wag siya magpakita. Kung naapil magid gani siyang kasunog, naaunta ang patay niyang lawas. Ato tayo nakita, diba? Bitaw po, no? Sige, Noy. Diya ka na. Mutabang pa kong pang-uwi-kuis na sunugan. Basin o bakit anak ko siya? Padayon lang, Daimir na. Diya ka na, Noy. Sige. Dili may mong mamatay ka, Digong. Dili. Mag-unsa naman lang ko. Kumawa ka. Kung naapil ka magkikanis pagkasunog. Pues, unungan ti ka. Dili ko ikaw pasagdan. Mag-uban ta. Ay, si Tikong. Niya na paingon diri. Tikong! Ay, Kumusta na, ha? negative na eh. Si negative? Huwag hindi kita si Digong, mao ba? Yes, Nay. Oh, no. Oh, yes, Nay. Ah. Ano tinuod? Oh. Kasi kita. Pero kung naapil man siya, di sa kumuto uy nga mahilis ang iyang lawas. Oh no. Oh, no. Mori tinuod na yun. Kakadiyo ka. Siyawa man nagkita. Bitaw. Magkuha kong pare. Ah? Pare? Saan niyo pare? Ha? Atong pabindisyonan ning dapita. Oh, Nay, nga nung tao pabindisyon na rin mo. Basin og tawaan ning dapita din eh. Unsa? Uy, yun na. Ah, Nainindot ka sa kinan nga miapot. bitaw da. Oh, Nay, nung daon na eh. Ala ka. Ah, sila ka na si Mr. Santos ug si Briggs. Uy, unsa goy ilang tuyo. Kinsay nasunugan. Kinsay na sunugan, ha? Ni amin si Dade. Aron pagtabang. Si Baydigong, sir. Si Digong? Kaluoy gud siyang kahimtang gud.
Tinuod ka na. Dali. Atong tabangan si Digong na. Asa naman siya, ha? Sir, wa na ikita, sir. Usa? Usa wa na ikita? Tinuod bitaw, Sir Santos. Wa na ikita. Nagtuumi nga, patay na siya. Unsa? No. Dili. May san. Ayaw palabi sa imong kaguo. Pasag di kong muhilag na di. Naluoy lang ko sa kakahimdang ni Digong. Bisan ako tikong. Ibati og na kong kaluoy kang Digong. Sir. Niyay kwarta. Kinsay mo dawat ini? Ha? Tabang ko ka na. Sa pagpahimutang in taon sa patayng lawas ni Digong. Sir Santos. Dawata kinitikong. Salamat, sir. Ayaw pagdawat, Tikong. Uy. Kinsa kining maanyag nga binuhat? Ako ang hinigugma ni Digong. Ha? Ikaw ang hinigugma ni Digong? Oy, my God! Nganong na kayong kang oh my God? Tinuod nga, uyab kang Digong? Ngano? Dili ka mo to, come on. Miss, kinsay pangani mo? Mirna. Kining akong tanyag kini. Tabang sa biktima sa sunog. Wa mamatay si Digong. Wa? Wa mamatay si Digong. Og salamat na lang kayo sa inyong tabang. Kining ako, tabang lang gayod. Dili ko kini pabayran. Ay, gamay ramaning maong kantidad. Kamo, ha? Anong hilo man kayo mo, ha? Ako, sir. Minaw lamin ninyo, sir. Lindo kibutan. Kami man ko si Daddy. Dili mi makaapo nga magtanaw sa mga tao na nagkinhanglag tabang. Ilabi na sa mga inaning katalagman, sir. Sa mga ingani nga katalagman. Ingani. Mao ka na ang tinuod kay suunan. Mao ka na. Ilabi na sa mga biktimas katalagman. Mao nang niya kami aron sa pagsusi sa kahimtang ning dapita. Naibawa na mo nga may sunog. Busa, misusi kami din aron sa ingon, makadunol dayan kami tabang. Tabang. Kang Digong. Nga patay na. Buhay pa, Sir. May Digong! Digong! Daddy! May son! Buhi si Digong! Digong, salamat. Salamat ka, buhi ka. Sa ko nang gikaingon ka ni Omer, ha? Dili ko mamatay. Tungod ka lang, di mo? Pero diin man ka. Anong wa ka makita sa mga tao o sa mga bombero nga nangita ni mo? Direro ko sa palibot. Ano man? O sa pagkita mo, ang nasunog ang imong shop? Dili pa ko makatubag ka ni mo yan. Pwede ko! Bye! Bye! Salamat! Kabuhin! Patawad ka! Salamat kayo! Wa pa na paong akong kandila, bay, sa akong kinabuhi. Digong! Ginoo ko, Nakayang, salamat. niyara ko. Ay, nabalak ka kaayo, mi, kung asa na ka. Labi ang pangita itaw na mo ni mo. Kung naapil magkas pagkasunog, anong wa man na mo ikita ang imong patayng lawas? Tungod kay dako kong buhi. Nagkayang. Ay, salamat in taon, Ginoo. Digong! Digong! Uy. Mr. Santos. Praise the Lord! Hallelujah! Uy, praise the Lord kayo nga dako kang buhi. Gibuhi pa ko sa Ginoo, sir. Aron pagitaon ang tao o mga tao na mo'y misunog sa kusyap. Unsa? But mong ipasabot niya. Gisunog pagtuyo ang akong siyap.
Oh my God! Kung mao, nakaila ka na kung kinsa ang nagsunog sa imong siyap. Kaila, sir. Unsa? Kung makaila ka man, kinsang maong mga tao, ha? Kinsa ni Digong? Dili para ko ikabutyar kung kinsa. Kung makaila ka man, ha? Isulti! Aron atong kasilutan. Kasalbahis good nila. Nganong iila mang gisunog ang imong shop, ha? Unsa may sa nimo? May atraso kanila? Wa ko may bawo kung sa ako atraso kanila. Dade. Adto na ta. Buhi man ni Dennis Digong. Okay, my son. Pero, sa dili pa ta mo biya, dawata kining kwarta nga akong tabang kanimo Digong. Aron sa ingon, makabangon ka sa imong kahimtang. Sir. Dawata! Bitaw dong Digong, dawata ilaban nagtabang nimo. Dawata, aron sa ingon gamito nimo, aron makapatukot kag balik sa imong shop nga nasunog. Dade. Ayaw na pamugos pa. Dili na mo dawat. Dili, iyo. Kining kwarta nga akong gigunitan. Para yun tabang na ko sa mga tao o sa mga tao nga nagkinahanglan. Nga mga biktima sa katalagman. Gamay raman kini. Salamat na kayo, sir. Dili ko ka nadawaton. Iinsulto mo ako, Digong. Mr. Santos. Naiubos ko nimo. Breaks. Adto na kita. Yes, Dade. Dali na. Hilas kay ka. Ikaw pa'y tabangan. Ikaw pa'y mubalibad. Shit ni mo. Kusa? Diha na mo. May nagunayo man ni mo dawata. Baga-baga na ba ito? Maukyod Digong, nga nawa man ni mo dawata. Sorry lang nang kayang makabangon ako. Mamamagalagot! Iho, may son! Naglagot ko, Dade. Naglagot ko! Rex! Kutsi, madaot ka na! Lalagot ko, Dade! Lalagot ko! Relax lang. Relax. Nganong nabuhi si Digong, ha? Nganong bubuhi siya? Ilam na. Dagang paagi may sa unsaon pagpatay sa manok. Dade. Swerte pa lang siya. Nganong nakalingkawas pa siya sa kakamatayon, ha? Ngano pa man! Nisamot ka na ng kahalok nga akong gibati, Digong. Meron na. Kung gituyo man pagsunog ang imong shop, sa ato pa, gusto gid nila nga patyon ka. Sakto ka, Merna. Pas, kung mao ka na, tago na lang. Usa? Ako mo tago? Maayo ka ni ron kinakabantay ka. Wa ka makaapil sa sunog. Tungod kay nakakang nag-ampo ka na nga dili ko mahug sa laot, dili ba? Digong. Efektibo kay mo mapakampo para nako. Digong, likay na lang. Dili ko ang malisang, Merna. Digong, dili sa talang panahon nga gamito ni mong imong kaisog. Merna, timanik ni. Ang mudangob sa labing halang doon ang magpabiling ubos sa iyong pagpantay sa labing kamahanan. Makaingon sige doon. Ikaw nga kumanalaman og tigpalipon. Ikaw nga kung Diyos, kung kanimo nakasalikak. Ikan sa tanang katalagman,
Nawa ni mo hisay rin. Ilikay kagayot niya. Kailangan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat o ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Uboto ka listeners ang part 6 sa Digong Kanto Boy. O mutiwas kung basa sa inyong mga comment mga ka-listeners, no? Si Lingel Habman, thank you kaayo Sir Idol. Mga sapayan Lingel Habman, no? Salamat po sa inyong kanunang pagpaminaw. Si Workers Vlog, shout out Idol sa kong kuya Alex. Ako ko pasalamat sa kong kuya Alex sa iyong natabang nako ubanan sa iyang mapinanggaon nga wife. Sana mabasa Idol, God bless you. With napulo ka heart, no? Salamat kayo Workers Vlog, no? Shout out sa imong kuya Alex, no? Sa iyang mapinanggaon nga wife. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa mga drama. Unaha jud ang health Idol kaysa trabaho. Magunsa man ang trabaho kung luya ang health. Idol amping for me. God bless. Upat ka pito ka heart, no? Salamat kayo Workers Vlog, no? Sa imong pagpakabana, no? Yan na gid. Amping kita sa tong lawas kay mao gid itong puhunan niya makatrabaho mga ka-listeners na madasig mula hutay, no? Mimi Villa Corta. Hello, good afternoon Idol. Naalagi laing ni upload sa Digong Kanto Boy Idol. Di ba dili man na pwede og double ang up? Lagi naalagi di ko maka buot ba mag-upload magud po sila. Nihangyo ni bitaw mi ana sa kami ni amigo nga kuan nga di lang magpareha ay og drama. Ba pag nga damo pwede mo patuo. Sige lang kay basta kay kuan nahangyo na tagtarong nga dili magpareha ay magrespeto ay mga ka-listeners ba nya ako pwede mo jud ganahan og kanang kuan itong imo jud hakopon tanan drama ba angay lang gud mga ka-listeners nga unsa iyaha kay ako hindi ra ganing digong ako wa na ko'y nakuha sa mga bag-o kay halos na natanan sa uban nga mga uploader ang mga drama nya kuan pag yun no napansin mo at bang sige lang mga ka-listeners, no? Napambuti laing drama nga makita na ni mag-upload og lain kanang wa jud pareha ba mangita sa mga ka-listeners, no? Salamat kay Mimi Villa Corta sa imong concern, no? Manggupo ko makabuot og kanang mobadlong ko ba kasi inan po ko ba mobadlong ko ka-listeners nga hilasa kayo. Pag mo itag-iyas drama. Uwaw po kayo ba nay may ngana ba nang di na lang ko mang kuan narago na sa uban kung ganahan sila mo spito maayo na, no? Pero magpaugat sa kung mahimo basta kay ang hukom na sa YouTube na, no? Nag-apply sa monetization labi na mga bag-o bitaw nag-apply na mga sangit yun na serious content labi na walay vlog ng uban, no? Nya kuan na di po uban dahil nga nag-upload nga na po vlog muna nga bahala na kamura mga listeners pili lang mo asa mo maminaw, no? Sa kasi ganahan yung paminawon at maminaw sila wari ba, no? Amulay mag-igo mga listeners, no? Kay lisod magbukayo gud kuan mangaway ko ari ba nanakot na pa ko'y problema mangaway pa gyud mo samot ka listeners. Sige na lang. Salamat kayo Mimi Villacorta sa concern, no? Si Jerome Canha, wow, paspas na, thank you Idol, love it. From makabasa, he is the principal while busy sa mga fill up sa reports. Maminaw lang jud ko.
Salamat kay Jerome Kanha, no? Principal day ka, no? Makabasa iis, no? Salamat kayo, no? Sa ka-principal din itong listeners, no? Sa makabasa iis. Salamat kayo sa paminaw, sir, no? Mag-share day ko, ano, kay principal, din, eh. Nyagi ba ko pa kay estudyante, no? Sa una. Sa elementary pa ko sa una. Among principal kay maluoy na ako kay nilagay kuan. Pobre kayo mi ba? Nya sayo pug kuno wala ano gamahan mga ka-listeners mo nang maluoy mong principal, maestra sa una, elementary pa ko. Tuguon ko og pagguna-guna ba pambungay bitaw magbungay og na eskwelahan. Manglimpyo sa classroom para di ko pabayron sa mga bayronon. Nya sulan gud ko nila og para pamalit og kanang bugas, palit og pang school supply nga na. Moto makinumdum ko sa maestra sa una nga kuan. Mga luoy sila na ho asa tong principal sa una. Adlong Sabado mangguna ko sa eskwelahan. Asulan ko nila. Muna nga makinumdum ko ani no. Jerome Kanha sa di po ni siya ka principal no. Salamat kay sa pagpaminaw Jerome Kanha no. Ug si ambot kinsa ni nahuman na jud taon na kog paminaw human sa duha ka tuig hihihi. Grabe kanindot nga drama mao ni ang ikaduhang drama nga akong napaminawan nga sinulat ni Sir Emmanuel Sakol. No? Maayo kayo pagkasulat og maayo sad pagdala sa mga artista. Salamat sir og hinaot magsulat pa ka og daghan pang mga drama. Nalingaw kog taman kang Sir Bores. Nagsakit akong tiyan sa iyang kining akong kumo unsa daw. may muot pud ko kung sila nang duha maglalis ni Paklay ug Goryo nga dili jud ka magdahom nga tingog ra sa usa ka tawo. Gabi silang tandem ni Sir Ray Arellano. Parison ko ang tingog ni Sir Ray ug Ma'am Jennifer. Ikilig ko, hihihi. Angayan kayo mudala pagkakontrabida si Sir Randy ug nindot ug tingog niya gwapo sad. Aw basta makalagot kayo sila ni Brenda. Best in supporting actress pud para nako si Ma'am Teresa Terol. Bagay sa iya ang role og talented sad kay layo ra kaayo iyang tingog. Asaram ko lipat na mako. Bagay sa iya ang role og talented sad kayo kay layo ra kaayo iyang tingog pagka-Brenda og Abyang. Pero dili jud maklaro nga gikan sa usa ka tawo ang duha ka tingog. Nag-goal ko nga nahuman na akong paminaw ning dramahan nindot ang ending ganahan ko sa mga twist sa istorya. Basta 10 og 10 para nako. 10 to 10 para nako. Mo ni akong gipaminaw samtang nag-duty og makagaan kayo sa pamati. Sige kog bahak-hak. Maayo sad kayo modala ang mga artista. Salamat kay Sir John sa pag-upload. Padayon lang sir kay naa mi magsuporta nimo, dili mi mag-skip og ads amping kanunay og God bless. Salamat kayo no ambutin sa nino. Tago sa puso giniyang pag-comment aning mga drama nga happy lucky duck no. Kasing-kasing gud iyang comment no. Taas kayo yang type gud. Nag-effort gud siya ambot kinsa ni og type no. Pag-appreciate sa writer sa happy lucky duck nya sa mga artista. Nalingaw siya, nagpasalamat. Salamat kayo, no? Ambot kinsan, no? Sa imo pong pag-appreciate nako nga uploader, salamat kayo. Kining tanan dalit sa DYHP RMN Cebu, no? Muna nga, salamat kayo. Ambot kinsan, no? Mao man imungan sa imong channel, no? Unya si Malo Ramos sa makalingaw maning mga bataa naminaw sa sluyo sa kabangis no nya dugay nga drama na ni pero maura gyud ni akong lingaw diri sa Saudi samtang gatrabaho naminaw jud ko. Salamat kay Malo Ramos no. Ug si Workers Vlog nindot jud balik-balik ko ning dramahan jud nindot paminawon thanks idol with uno ka heart. Salamat kay Workers Vlog no, sa paminaw balik-balik ning luyo sa kabangis no. Makalingaw unsa makahilak sa no. Salamat kay Workers Vlog nya si Noel Junior makabudbud
Pareha ga apelido ni sa ko ang kaubag trabaho ba makabudbud. Kung inumdum man namatay na tong duha na sila ka nakoy kauban sa trabaho makabudbud apelido ba niya kaluha sila. Ang isa ako kabagdahom nga mabalitaan ako ang namatay ang usa nga kaluha. Amigo na ko to kauban og dispenser sa una sa usa ka mall ba. Pareha ka apelido ni Noel Jr. makabudbud pareha sila ka apelido gid. Salamat kayo na naingon siya nga idol libre sa nakita ng anti-radiation eyeglasses kaso di mo mabasa comment ko. Do kay emoji nga nagkatawa no. Nabasa na no. Noel Jr. makabudbud nabasa na lang niya pasensya kay kanang basig di ka maminaw sa kong vlog no manang di ka kahibaw nga gibasa no. Pero salamat kayo no sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Ya okay ra og di ko nimo tagaan og libre nga anti-radiation no kay nga eyeglasses kay kuan wasan kumaana og mag eyeglasses mga ka-listeners mo na akong gilikaya no kay basig maana daw mata ba kung magsuot bitaw ko eyeglasses naka-order ko Shopee matang kay wa man makauyon ng mata una murag na may grado gyapon tong na-order na ko sa Shopee ba lain mas paminaw kay nigsuot na ko tin-aw siya pero nagtangtang na ko kay mahanap akong pananaw noon mo to nga wa gyud ako sa uba ang na-order na ko sa Shopee mo nakita naman sa mga to na napakita sa kong vlog sa niyagi isud lagi ni magpataka-taka no? Mas maayo gid ni magpakonta og eyeglasses kanang ana sa mga kuan jud ba optical ng mga kuan sa mata bitaw kay ilam na sukdon imong mata na bay grado no para di ka madaot sa imong gisuot nga eyeglasses munang kapataka-taka og order Shopee kay abi na ko way grado tapos lain menos paminaw yun sa mata noon mo mahanap yun tang gyud sa antipara ba mahanap yun mga listeners ano na kumugamit ato order po ko para sagang ra sa init sus namin kapoy grado mura nung kung paminaw na kumprog na ibas nga mapuling sa mata yan awa na sa nako gamita tong mao nga eyeglasses kay mura mo kung malibat hinoon ano mo likay na jud ko ani mga artig eyeglasses bitaw nga lang ani kay kuan mag-exercise pa di pa ko ganahan magsuot og glasses kay sigmaan na ligig mata no di na malimtan tong kini akong suliran sa una nga napadala ni Doktora Lourdes attorney doktora ug abogada Lourdes Libre Saroso sa una nga kuan anay nagpadaba nga sukad ning suot sa eyeglasses nga di iyang sukod mo to mo rin ungdan nga nahanap yung pananaw mo nang delikado mo nang ako kay mahandukan madagan na ako musuot mo kung di ba pero para safe good doon na jud ka ng mga kuano musukod og grados mata optical kay para sure gid no nya nataas akong tumbag ani kang Noel Jr. makabudbud no kaingon siya og librihan ko na kog anti-radiation na eyeglasses kung mabasa yung comment pero kirag di ko tagaan kay di jud po ko ganahan mag eyeglasses gawas lang kung gikinahanglan na gyud no na kuan pero sa pagkaron minor lang gyud minor lang sa cellphone mura ni the best nga buhaton man po gitambag sa ophthalmologist nga 20 minutes pahuway balik na po makondisyon na no nga na ba asa naman tohong basahon no lipat naman ko dara si kuan din si Edwin Pancho ubay-ubay jud boss dyan unboxing ana imong solar og imong gipalit na mini TV no tinuod na Edwin Pancho no dugay na to mga true vlog kini mo ni itong TV wala na ko ni siya gipakita sa una sa pag unboxing na ko kay kuan sa tawag ani di pa panahon nga ipakita ba gusto pa na ko masubukan og pila ka buwan og legit ba gyud ang kanang
television, no? Barato ni siya, listeners. Sa kuan ka na Bigasonic, no? Kini, mo ni siya. Kini, mo ni siya. Barato ni siya sa Shopee. Bigasonic ang iyang kanang brand sa TV. Barato ra, mga napalit na ni siya og ang kantinda yun na presyo sa Shopee, libor kapin, waray, waram siya 2,000. Kanya na may shifting, matungtong yung 2,000 kapin. O dili mo 2,000 di kapin, kalimot mo ko listeners. Ang makita lang kaya ako mag-itag, no? Makita ko na presyo, nakalimot ko. Basta kay mga 2,000 kapin tingali. Legit yun ay. Nung unang nag-order na ako ang amigo, kato si Upaw. Ako yung gisugo nga pa-orderon. Legit man din ko order po ko ako. Abi man mando magdudua po kong order ba kay siyempre kay bawo na nga masing kuan niya. Scam ka nga di day tinuod. Yung barato gud. Tapos pag order na upa ako yung gisugo kay legit man pag testing. No? Legit kaayo. Nya Ikaw to na giordiran po nitong ihag antenna para makuha niya mga channel ba. Pero para nako kay wa man ko magkuha antenna kay ang ako mga USB ra ba saksa. Mag kuan na mag-download og salida pasalida. Tinaw na kayo. Kaya di man po ko hili og mga ABS-CBN gud mga GMA. Muna nga kung toyo ra USB ra mag-download og mga movie. Tanaw ring TV kada dako-dako na ba di na cellphone kay cellphone sakit mas mata kay gamay. So order ko ari. Di yun di ka mahayan samot na kay kuan siya makaya sa solar. Ang solar generator bitaw ang gipakita og apil sa intro vlog. Pwede ni siya masaksak og solar mga ka-listeners no. Katong ako ang solar generator. Naman siya kanang wire na pin bitaw connect sa solar. 12 volts. Ay, okay kayo. Nakita mo na, pag-testing mo na kung nasa intro nga vlog. Diba, kita man ito ninyo. Ako lang fast forward para dili taas-taas ang atong vlog, no? Pero, laro man yun ninyo, tinaw ang salida. Kuha na ni kabuan. Pila ni kabuan, ha? Bugit taon na. Tunga na siya yung tuig. Kung ako masayop, kasi kay kung December na i-order na ko, pila naman kabuhan ron. Pero akong sabayan mga kanasas, kung saan tuigan niya. Pero niaging tuig, maginihong na yung duman. Kay December, diha naman eh. Di ba kani November? Sabayan ako, November, October. Kung November, mantingali na. Dugay na ni mga kanasas, no? Pasensya lang, ang taas itong vlog sa mga di lang ganahan, taas vlog, pwede ra mo skip, no? Ako lang ganahan niya, isa istorya ito bagay. Eh, basig na iganahan mo palit. Comment mapod si ko, no? Sige sa to. Ako lang isulti na po, no? Si Edwin Pancho. Ako lang na istorya, no? Bahay na niya. Legit, yung mga listeners. Muna, pabor na sa mga kuan, way kurintin niya na kanang namoy mga solar bitaw nga kanay uban kay maayo man mo imbento para ni upaw ba may no inventor to ya kay man sa solar generator kay inventor siya og kanang palit siya og solar panel dayon palit siya og battery palit siya controller gyana man to niya og symbol ya ay karon tanaw na siya salida solar po gamit ba mga amigo na siya upaw muna nga ako kay di man ko maayo sa imbento ng mga ngana mo tong salamat jud ako tong solar generator nila Ma'am Life Journey og ni Ma'am Gisole kay ako kay tabang katong napa ko sa mua bitaw sa kumpayag ano ni akong lingaw mo glayon ko kanang di ito ko mag-edit mga hapit sa kong tan-awa na yung mga salida kilabi na nato mga pagumangko na gusto mo tanaw mga kingkoy, mga muwana, yun na. Okay kayo, lingaw sad mi, mga ka-listeners. Ano yung maong television ba?
22 inch, no? 22 inch na siya. Legit, subok yun legit. Kaya ngon ko nga legit. Bakit? Pero sa mga magduduha, para magduduha sila nga legit, pwede ninyo na tanawon sa reviews, no? Kung makita mo na sa mga reviews bitaw ng mga products, nindot o mga comment, sabot nga legit yun ang products, no? Mo man ay number 1 niya, bago ka mo palit, mong basahon ng mga review ba? Puro ba positive ang comment mo? Ano na, yun ang technique, no? Para ma-sure nimo. Pero parang ako, sure good legit. Kay, ito karon okay pa man. Unya, salamat kay Edwin Pancho, no? Sa imuhang komento. Taas-taas lang ako nag-explain kay basin na ganahan mo palit na, no? Pambor na labi na sa mga probinsya, bitaw niya. Labi na mo yung mga umilingaw. Mag-afford man sila muna kay barato naman. Lahat man sa mga baligya ron sa mga mall, sa mga television, mga flat screen kay ini flat mo ni. Pero kana mga baligya ron sa mall mahal man kaayo mo tungtong magtag 15,000, 20,000, 30,000 yan na mahal. Kini 2,000 ra kapin. Napa joy 1,000 ra kapin. Gamay-gamay ani. Una nga puan. Kapalit yung cellphone, mas mahal pa yung cellphone. Nakakalisanas. Mas mahal pang cellphone ani. Una nga gamit ni sa mga kuan sa mga probinsya kay bara maka kuan mo ngani nga television lingaw na mo. Salamat kay Edwin Panchuro niya si Rina Espina Bugua Luna ay mas makasapot kaysa kang Lia naminaw sa katapusang sumpay sa magulat ako. Salamat kay Rina Espina niya si Brinmex Vlog. Salamat ka nagpakpak man siya na sign off clap pero kabo naminaw sa Digong Kantuboy Part 4 niya si Margie Jimina. Grabe ka thrilling naminaw sa Limbo, no? Niya si Cheryl Rebecca. Hello po, bagong drama na punta. Makalingaw kayo. Salamat kayo, Cheryl Rebecca, no? Naminaw siya sa Digong Kantuboy, no? Kung naman na ko basa yung mga comment, no? Niya pasinsa kay taas-taas itong tabi. Nagsar mabuta makatumbag vlog, no? May pasinsa nga taas na itong ang istorya ron. Kay basig na agay mga utana uban ba sa bahin sa mga gipangtag na ko nga product bitaw. Atong gitag na ko puro legit mga kalisteners, no? Kining katikining akong stand sa cellphone na muntiunan akong nasa vlog ani, no? Nindot kayo ligon. Pero wa siya ko akong laruan. Order mo ani ganang stand sa cellphone sa tripod. Order mo yamo siya ko andyan ka ng holder sa cellphone. Stand na siya. Katong holder, lahi to siya order kang yato lahi siya. Ako kay naka-order mo kudaan sa una sa tong gamay bitaw nga pang vlog kanang awid-awiran ra. Nya maurang store nga akong na-orderan ato. So, puro ligon. Mo to nakaingon ko sa timing di kaya ni. Kay kung gusto ko kanang gamay ra kanang katong dalhon ra okay kay siya pero mas diyo ning na-stand nga dako kay pwede mo siya mapataas-taason nimo ibutang ra nimo ikaw rin mo adjust o matupong nimo ang kabugon sa cellphone na okay kayo ma-adjust ya ligon di na ka mahago o kawid-hawid bitaw muna in-order ko ni kay mo to usa si holder nga naguba ko ang Huawei nga cellphone and hagbong ba sa una kay wa may holder imo ngani stand itungtong ra may kauyog tagat lang bungkag guba si barugay una nga nindot na yun basta labi na sa mga vlogger pabor ninyo na kining tripod nga ligon kini kay aluminum ni siya kalasinas ng ligon medyo mahal lang kay ang yang brand kay Buya man. Kini nga store kining
Sa nga ani, Juan Gadget na siya ni, kalimot mo ko. Makita rin yun sa tag, no? Murag Juan Gadget na siya nga store. Basta ligon yun na mga baligya, tibay kayo ba? Medyo mahal-mahal lang siya, pero gusto juga o mulong tali mong butang, kuan dyan. Palit juga o kuan, ligon. Pero gusto ka o taghuwat ra, na may daghan po mga bubarat pa ni, nakakalisinas na. Pero ako magtiguman. Gusto ko makapalit o ligon, bitaw akong tiguman. Antun nga makapord na, palit o liro na. Ay, kuan, gamit magayon sa labinan ako nga mag-vlog ba. Hinalan kong stand. Una nga, sige gawid ta kay kulain man kayo. Una nga, bita man na stand ba. Taas na dyan akong tabi mga ka-listeners, pasensya yun kayo, no? Moto mga ka-listeners, thank you so much for watching sa itong vlog o for listening sa mga drama. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.